The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 43:18-19. Do not remember the former things, nor consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness, and rivers in the desert. Isaiah 41:10. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Isaiah 45:12-13. I have made the earth and created man on it. I, my hands, stretched out the heavens, and all their host I have commanded. I have raised him up in righteousness, and I will direct all his ways. He shall build my city, and let my exiles go free, not for price nor reward, says the Lord of hosts. Psalm 59:16. You have been my defense and refuge in the day of my trouble. Sa dili pa kita magapanayon sa pagtuon sa pulo sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Nining higayuna sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Dili kita makasabot ug dili makalihok ang teaching ministry sa Dios Espiritu Santo kung naa kitay mga sala nga gitinir sa atong kalag. Busa, gikinahanglan nga kini atong isugid ngadto sa katubangan sa Dios kamahan. Ngadto lamang kaniya. Kaya ang 1 John 1:9 nagaingon man, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao kanay gitawag nato og rebound technique. So human mo buhata ka na, then andam na sa bikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, giawhag ka, gidapit ka. Ngay mong gamiton ka ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan, ning lain sa mga gayon nga imong gigahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios, nga gilugwayan pa nimo ang among kinabuhi. Kini timailhan nga ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi nagapadayon pa. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat sa imong grasya. Grasya nga makapadayon pa kami pagtuon sa imong pulong.
Salamat ni ining grasya o Diyos. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga higala. Welcome na usab. Nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan. The title of our study is The Real Meaning of Life. Ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Okay? Now, ingon nga mga magtutuo, mga anak naman kita sa Dios, ang atong kaluwasan na siguro na, our salvation has been settled once and for all at the moment we believed in Christ as our Lord and Savior. Ug mao kadtong mga benefits nga atong nadawat nga kita nahimo ng mga anak sa Dios, nahimo ng mga sakop sa rayanong panimalay, kita nadugtong nahiusan na kang Ginoong Hesukristo, kita gitimbrihan na sa Espiritu Santo, nahimo na kitang mga magtotoo na nga tao na kita pag-usab, o ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out, o kita na matarong na sa tubangan sa Dios. Dili kita ang nagmatarong sa itong kaugalingon, kundili ang Dios. Gumikan niya itong atong gihimong desisyon sa pagdawat sa kalwasan. Ug mao nga kita aniya naman masud sa plano sa Dios. Aniya kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, which is believer in time. Ug niya kita nasud sa panahon sa simbahan. Gitawag kita og the called out ones. Mao kanay buti pasabot sa ecclesia. Griego nga pulong, which means ang simbahan. So niya kita nasod sa panahon sa simbahan, the church age, nga ginganlan og laingan, the mystery age, the age of grace, the age of the church, the age of equal privileges and equal opportunities, the age of or mystery age, ug uban pang mga ngan nga ato ma-describe kining atong panahon sa simbahan nga diin kita nahisakop. So kita niya na sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, which is believer in time. Og kini atong ginahisgutan karon just a review paglabas sa atong panumduman. O kita kay nagadupot man sa atong tun-anan nga giuluhan og the real meaning of life. So mao kini nga aron magmalampuso ng atong pagkinabuhi dinhi ning ikaduhang bahin sa plano sa Dios, which is believer in time ang kita, then to make it successful here and hereafter dito na sa eternidad, magmalampuson kita sa atong pagkinabuhi. Nagmalampuson kita niadtog yung pagdawat natong Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Kay that is the number one key of success in life. Ato naman yung gitunan, review lang gihapon kining atong gitukbil dinhi nga ang tinuod yung yawi sa kinabuhi dili pinagi sa mga laka nga sugyot sa mga secular nga mga basahon sama sa basahon nga how to win friends and influence people. Dili kana maoy atong giduputan kundili ang iyaha nga mga huna-huna sa Dios. Okay? Isaiah 55:8 and 9, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways
higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Huwag makalabaw sa pangunahuna sa Dios. In fact, kini atong gitun-an, adlaw-adlaw, mo kini ang mga huna-huna ni Kristo. The mind of Christ, 1 Corinthians 2:16, usab ka na. So, nakatungtong kita sa una gyud nga lakang aron kita kasugod sa pag tuon sa mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. We already can pass through the number one key of success, which is getting saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 kana nga atong gisunod. Ug karon niya makita si kaduhang bahin sa plano sa Dios, we have to follow God's word in 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So mao kana ang atong giduputan aron ato gyung katunan gyud ang dugang pang mga punto sa doktrina bahin niining matuod gyud nga yawi o kahulugan sa kinabuhi. Now, atong ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon, nagahisgot kita niadtong Kolosas 3:17 nga nagaingon nga, whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. O mao na nga ang itong gisgutaning whatever, meaning all, tanan. Ang tanan yun nga mga may kalabutan sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. Whatever you do in word or in deed, sa pulong ba o sa buhata ka na in the name of the Lord Jesus. So, kay kung ato kining subayon o katong sundon, then maingon ta nga na kita on the right track sa pagsunod sa mando sa Dios nga diya sa 2 Corinto 5:10 nagaingon puro sab nga, for we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be recompensed for his deeds in the body according to what he has done, whether good or bad. Yes, of course, the judgment seat of Christ, mubanos man kini human gyud sa rapture, human sa pagsakgaw. Ang laingan sa pagsakgaw mao ang pagkabanhaw sa simbahan, the rapture of the church. O mao ning giingon ang 2 Corinto 5:10 nga, for we must all appear before the judgment seat of Christ. Watubang kita dito. So that each one may be recompensed for his deeds in the body na according to what he has done, whether good or bad. Now, kining mo pasabot ni, whether good or bad, ang good mo katong divine good. Ang bad mo katong human good. Kung nahibaw naman ta sa antong pagtuon niini nga duha ka matang sa kanang good works, na ay human good works o na apoy divine good works. Ang human good works mao na mga binuhatang maayo o maayong binuhatan nga nagasubay lang sa kalibutanon, tawhanon nga kanang panghuna-huna. Ambot pasabot, wala kita magpuyo sa atong dapit nga may gahom sa Dios, our operational divine sphere. So once we are outside of it, nga mohimo ta og maayong binuhatan, kana mahug lamang nga tawhanon nga mga mayo.
ug kana gikumparar diya sa Korinto nga kahoy kugon og dagami nga kun imong duslitan kana dali ra mo sila og it will be burned. So why magantihan? Dili yun magantihan. Kanturang kanang divine God iyahang maayong binuhatan nga gibasi nato sa mga hunahuna o mga pulong sa Dios. Ug ato kanang gibuhat samtang atoa kita sa sulod sa atong dapit nga may gahom sa Dios, God's protocol plan or God's power system, otherwise called the operational divine dynasphere. So mao ni akong ingon nimo nga according to Colossians, 2 Corinthians 5:10 nga mag-atubang kita dito sa judgment seat of Christ. Ang laing nga ni mao ni ang bema seat. Okay, bema. Or laing nga ni evaluation time. Our good deeds will be evaluated. Mao bitong ingon diha sa 2 Corinthians 5:10 so that each one may be recompensed for his deeds in the body according to what he has done, whether good or bad. So then, matun pa sa Roma 14:12, so then each one of us will give an account of himself to God. Matang usa ka nato manubag will give an account of himself ngadto sa Dios. O tagsa-tagsa ra gyud ang mga tubang nini dili kay magagrupo dili. Di mahimong imong tawgon imong kapikas kinabuhi ba o imo bang ginikanan o imo bang mga igsuon nga pauban kay ni katubang nini sa judgment seat. Individual gini tagsa-tagsa. Imagine magtinagsa tagatubang nini when we give an account of ourselves to God. O niya, diya sa John 17:25-26 po nagaingon, O righteous Father, although the world has not known you, yet I have known you. And these have known, kini mga disipulo ang gisgutan ni, and these have known that you sent me, and I have made your name known to them, and I will make it known so that the love with which you loved me may be in him, and I in them. Kinsa ba nagsulti nini? Si Ginoong Kristo. Iyang mao ni iyang pag-ampo ngadto sa iyang amahan, langit ng amahan. So akong balikon, mao kining iyang pag-ampo. O righteous Father, although the world has not known you, yet I have known you. And these have known that you sent me, kining mga disipulo. And I have made your name known to them, and I will make it known, so that the love with which you loved me may be in them, and I in them. Okay? Now, Philippians 2:9-11 again. For this reason also, God highly exalted him and bestowed on him, kining him din si Ginoong Kristo, and bestowed on him the name which is above every name, so that at the name of Jesus every knee will bow, of those who are in heaven and on earth and under the earth, and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Mao kana ang iyang pulong ni Ginoong Kristo. Now, diha sa Colosas 3:17 na usab, baliko nato, when believers pray first, it should only be directed to God the Father. Pinagi kang Ginoong Kristo, not the other way. Dili. Not through the other way. So, when believers pray,
giving thanks to God the Father, first, it should only be directed to God the Father, pinagi through the Lord Jesus Christ, not through other way. Okay? Now, kitang mga magtotoo, matod pa sa Galatia 3:26, for you are all sons of God through faith in Christ Jesus. Pinagi. Pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Og sa Juan 1:12 nagaingon, but as many as received Him, Ginoong Jesucristo, to them He gave the right to become children of God. Si Ginoong Jesucristo may nihatag nining katungod nga mahimo kitang mga anak sa Dios, even to those who believe in His name. Kanya, ako na po ning i-quote na sa ni kay may nung danon magyud ni kayo. 2 Peter 3:18, mando kini sa Dios, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, kining atong attitude, by the way, attitude, ang ato bang pagtagad, okay? Attitude of gratitude should already become a part nato sa atong kinabuhi. Attitude, ang atong pagtagad, bahin sa atong pagkamapasalamaton. Okay? So mo kanay hubad sa Binisaya, attitude of gratitude should already become a part of our life as believers. Kining maong attitude of gratitude, diin man ni magsugod. Ganus agad ni magsugod. Niya itong higayon nga kita naluwas. This attitude of gratitude started right after we got saved. And this attitude should always be a part now sa atong kinabuhi hangtod sa kangturan. Kasabot ka? So, mao ni atong hatagan o gibugaton nga. Kinihangtod na ni sa kangturan. Kini atong pagtagad nga kanang mapasalamaton, the attitude of gratitude. Now, this attitude of gratitude is part, bahin kini sa matag sa matag ampo nga buhaton sa kamagtotoo. It's part of every believer's prayer. Hinomdom papakasa, mura magtaod-taod na natong wa ni tukbila, the agenda of prayer. Hinomdom ka. Let us refresh your mind na may agenda sa pagampo. Kay kung wa ka magsunod din yung mga agenda, dili epektibo ang iyong pagampo. Ang nag-unag yun ni confession. Okay? Nahinomdom pa ba ka sa memory aid nga akong ihatag nimo pahin sa agenda of prayer? Okay, ang memory aid na to, some kind of, dili man po ni acronym, just to remind ourselves na di tamawa sa pagkalimot, di ta makalimot. Now, ato ning butang sama nini CTIP. CTIP, ang C, confession. Ang T, thanksgiving. Ang I, intercession. O ang P, petition. Kuha ni mo? Nakamong mga bago, may mong isuwat ninyo na. So, mao ni ang agenda of prayer, CTIP. Ang una, ang atong pagsugid sa atong mga sala. Musugid kita. Limpiyuhan yun natong atong kalauna kita mo sugod sa atong pagampo. Kaya ang atong pagampo is our communication with God. Okay? So, confession, una, ang atong pagsugid sa atong mga sala. Ikaduha, ang atong pagpasalamat. Okay?
unsay mando sa pulong sa Dios. Give thanks in everything. Pasalamati ang Dios sa tanan. Kanang pag-antos ba, suliran ba, pagsuway ba, o kaharuhay ba, pasalamatan nato ang Dios na ng tanan. So, human sa atong pagsugid, magapasalamat kita sa Dios. Ang ikatulo, intercession ng atong pag-ampo sa uban, alang sa uban. Intercession. Atong iampo ng atong mga ginikanan ba, atong mga igsuon ba, atong mga hinigugma sa kinabuhi, atong mga paryente ba, atong mga higala, mga silingan ba, intercession, mo ni katulo. Ug ang ikaupat, mao na ng pag-ampo, bahin sa imong kaugalingon. Kanang mo ni petition. Ask God for your own self, okay? Imong ampuan ang unsay imong mga gikinahanglan o kanang not your want, but your need. You pray for your need. So that is petition. Palitan doon na kay pag-antos, doon na kay iantos nga sakit, then you pray for the Lord's healing. Okay? Petition, ha? Money petition. So, ayaw nakalimti katong agenda of prayer, ha? Operation CTIP, confession, thanksgiving, intercession, and petition. But what's this? Bantay. Before you as a believer start to pray, ayaw gid ni kalimti, be sure you do not have any unconfessed sin. That is the time. Bantay. Ako ning ingnon nimo nga kung naa kay mga sala nga wa isugid, unconfessed sin, that is the time nga makigbungol ang Dios nimo. Makigbungol. Ambot pasabot nga dili siya kanang entertain sa imong pag-aampuan. Dili mo di gani makaabot sa kisabi. Di makaabot. Kaya na may nagbabag nga mga sala, unconfessed sin. Sala ba sa una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimong babag. Why mahimo nga pagampo? Mano kung gingon lagi nimo nga makigbungol ang Dios nimo. Kaya na makay sala. So, you should rebound. 1 John 1:9. Name your sins one by one. Inundumi. Ang imong mga salang nabuhat nining adlaw. Mao mito nang sa di pa ta magtuon sa pulong sa Dios. Mao kini nga atong SOP. Ang sundon. This is our routine. Dili man mahimo. Mupadayo lang ka diha. Huwag napakay mga salanggi. Tinir diha sa imong kalag. Kay bambag ka ng dengko. So, we should rebound. 1 John 1:9, sa gisulti, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse you of all unrighteousness. Katong mga salang nakalimtan nimo, wani mo tuyo ang kalimot, ha? Kailangan naman ng istorya o imong tuyo o kalimot. Katong mga sala nga nakalimtan nimo, di nakakainumdum nga nakabuhat na katong sala, i-appeal tugpa sa Dios. Kasabot ka? Mao kini ang mga prinsipyo diha. Bahin nining rebound technique. Kay technique mo ni paagi ni protocol ni nga gitudlo sa Dios sa iyang pulong. Rebound. Ingan lang na ito ni rebound or recovery technique. However, sa dihang mag-ampo ta, we should be sure, paminaw,
we should be sure it is within God's will. Nga nasuod ka na sa kabubuton sa Dios ka nga atong pagampo. Okay? Okay. Balik na punta sa Colossians 3:17. Okay? Whatever you do, in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Now, let us focus on this particular verse above. Kini, Colossians 3:17. We have already learned that everything, every detail that we do in life, ang pulong sa Dios nagamando sa tanang mga magtotoo to do it in the Lord Jesus Christ's name. Do it as unto the Lord, giving thanks to God the Father. Kaya abini mo, ang atong pagpasalamat ngadto sa Dios, bahin kini sa atong pagampo. Giving thanks to God is part of prayer. And we are supposed to know the proper agenda of prayer. Mao ni atong kanang dugang nato og hatag og emphasis. We are supposed to know the proper agenda. CTIP, ayaw na ito kalimti. Confession, thanksgiving, intercession, petition. Ug ang pagampo, mahimo lamang, mabuhat lamang kini sa usa ka magtotoo. Only a believer. Prayer can only be done by a believer. Kadungog ka. The only prayer that is acceptable by God mao ang pagampo sa usa ka magtotoo, dili ang pagampo sa usa ka dili magtotoo. Dili. Okay? So dili madawat ang pagampo sa di magtotoo. Gawas kun kanang iyang pagampo mao ang iyang pagdawat na sa kaluwasan. That's another story. You see? So, mao na nga ang John 1:12 nagaingon, but as many as received Him, midawat kang Ginoong Jesucristo, to them He gave the right to become children of God, even to those who believe in His name. Ani ay pasidaan. Ingnon na to caveat, warning. Ayaw ampo nga sa Dios kamahan kung ikaw dili magtotoo. Nakadungog ka? Do not pray to God the Father if you are an unbeliever. Do not pray to God the Father if, as a believer, you are carnal. Nadungog ba ni mo ni? Now this is addressed to our fellow believers. Kung ikaw magtotoo, kung niya mo ampo ka nga to sa Diyos nga man, ayaw. Ayaw ampo. Kay karnal ka. Only believers can pray to God the Father, but only when the believer is in fellowship with God. Sabtagi na. Kaya kung karnal ka, but pasabot, tuwa kas gawa sa plano sa Diyos, tuwa kas gawa sa operational divine dynasty, tuwa kas cosmic dynasty ni Satanas. Dili ka makaampo. Why hinungdan ng imong pagampo? Why unsa? Why pulos? Kay ang makaampo lamang mao kadtong mga magtotoo nga ana ay pakigambitay sa Dios, who are in fellowship with God. Remember, na ay protocol, na ay ground rule, okay, when it comes to prayer. Dili ta makahala-hala. Dili ni the Christian way of life is not a joke. I've been telling you. I told you before and I'll tell you again. The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Muna, na protocol and ground rules when it comes to prayer.
The agenda of prayer again is CTIP. Ayaw na nakalimti. I hope. Now, diya sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 3, James 4:3, na nagaingon kini, maong versikulo, you ask and do not receive because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. Na. You ask and do not receive. Pangaliya, mo ba ni Bisaya, nangaliya ka o ampo ka panwa ni mo madawa tungod kay nagaampo ka uban sa dautan nga kanang kadasig, wrong motives. Okay? Sayop nga kanang pagdasig so that you may spend it on your pleasures. Colossians 3:18, kini naghisgot ni og family relations. Okay? Nagaingon kining maong bersikulo, Colossians 3:18, wives, now ang tumong nini mo mga asawa. Wives, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Yang verse 19, ngadto na pod sa mga bana. Husbands, love your wives and do not be embittered against them. Now, okay. Ato ra kong reviewon tong upat ka Diyos nung mga katukuran. The 4 divine institutions. Nunong ka. Unsa man tong 4 divine institutions ang nag-una nini unsa? Atong kabubuton. Volition. Okay? So these are the 4 divine institutions. Volition. Number 2, marriage. Number 3, family. Number 4, nation. So ang nag-una gyud nga Dios nung katukuran o katukuran sa Dios mao ang atong kabubuton. Okay? This is one of the divine institutions. Volition. Nya sunod ang kaminyoon, sunod ang panimalay, ug ang ikaupat mao ang nasod. Unfortunately, kining kalibutan na, this world is trying to destroy kining upat ka divine institution, especially divine institution number 3. Unsa man ang institution number 3? Panimalay. You see? Kining kalibutan na, buot mo bungkag ni ining ikatulo nga katukuran sa Dios. Now, dihang usab sa Efesios 5:22 nag-iingon kini. Wives, ngadto sa mga asawa, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Now, so mando ni sa Dios ngadto sa mga asawa. Kamong mga asawa karon nagpatalinghog dungog niini. Mao kini ang mando sa Dios alang kaninyo. But let us remember that the husband's role is as initiator. Samtang ang iyaha sa asawa, ang iyang papel mao ang tigtubag, responder. Ug mao kana ang pagdisenyo sa Dios niini. That's how God designed it. Kung balikon nga ang papel sa bana mao ang siya'y tig-una, initiator, mao'y muuna. Apan ang asawa, ang iyang papel, igol na siyang mutubag, respond. So, di ba nila? The husband's role is as initiator, the wife's role is responder. Now, mao na gidisenyo sa Dios, ha?
Di na mausab. Likewise, as Christian husband and Christian wife, kamo nga mga bana o mga asawa nga mga Kristohanon, the virtues of personal and impersonal love gikinahanglan kini pagayo to be applied within marriage. You see? Labihan sa pagkamaynudanon ini mong mga virtues. These are virtues. Personal and impersonal love. Okay? Now, diyan sa Colossus 3, balik na punta, in this text, we are studying the various principles in the Word of God, especially principles in marriage. Mga prinsipyo kinibahin sa kaminyoon. Ang versikulo 18 diyan sa Colossus 3, wives, be subject to your husband as is fitting in the Lord. Ang verse 19, husbands, love your wives and do not be embittered against them. And verse 20, children, mga bata na ang kanang gitumong niini. Children, be obedient. So Ephesians 5:23, naghiskot kini ngadto sa mga asawa. Ephesians 5:25, ngadto sa mga bana. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Now, okay. Ang Diyos, naghatag ka na itong mga magtotoo sa unsa. Napulo ka mga solusyon sa atong mga suliran. Nga na itong 10 problem-solving devices. Nainomdom ka pa ba? O nakalimot na ka? The 10 problem-solving devices nga gisanggap sa Diyos kanato. Nga ipagamit sa Diyos kung buot kitang mahimong mga mananaog sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ang nag-una gyud niini maong rebound. Sunod, kanang feeling of the Holy Spirit. Sunod, faith rest drill. Sunod, grace orientation. Number 5, unsa? Doctrinal orientation. Number 6, personal love for God the Father. 7, impersonal love for all mankind. 8, sharing the happiness of God. Number 9, personal sense of destiny. And number 10, occupation with Christ. Mauni ang napulo ka mga solusyon sa mga suliran sa kinabuhi. Di pa ka mo gamit niya na nga mao manaygi andam sa Diyos ka nato. So, kung buot kang malampuson sa imong kanang kaminyoon, daghan na ba mga seminar, mga meeting, conferences, bahin ini, di ba? May tungod sa husband and wife relationship, marriage, counselors, diha seminar na sila diha. Apan ang labing tinuod ni kung basihan itong pulong sa Diyos. Successful marriages are a byproduct of both husband and wife prioritizing God's Word. In other words, they stand firm inside the kanang operational divine sphere, otherwise called the integrity envelope. Ang laingan sa operational divine sphere is integrity envelope. So sa panahon nga both husband and wife stand firm, so niya ng integrity envelope, then they become successful sa ilang kaminyoon. Mo ni, kung giingon nimo just a while ago, successful marriages are a byproduct of both husband and wife nga naga-prioritize sa pulong sa Diyos. Adlaw-adlaw. Because, mabito ito ang giingon nimo nga, the Christian way of life is a mental attitude life.
So is the success of marriage based on it. So, to recall, ato ragong labason sa atong panumduman, ang Dios nagapahimutang siya sa kanang institution of marriage. Ang Dios, siya nag-establish nini. Since He was the one who established marriage, He is the only one who formulated sa mga mando, sa mga prinsipyo, bahin sa kaminyon. Basta, siya yun. Kaya siya may nagtukod ni. So, nakita ni mo unsa kami nung danon yun. Ang pulong sa Dios nga nadya kay siya man ang naga-formulate, nagapahiluna, nagapahimutang sa mga mando, sa mga prinsipyo, sa mga rasyonal bahin sa kaminyon. So, diya si Efesios 5:25, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave Himself up for her. Now, kinsa may otoridad sa kaminyon? Mangutana ko nimo, kinsa ang otoridad sa kaminyon? Tubag ang bana. He is the leader. Siya ang pangu. Okay? Now, unsa ti function sa mga asawa? Responders. Okay? The function of wives is that of responders. Samtang ang mga bana, ang ilang papel, mao ang pagka-initiators. Okay? Samtang na gina. Now, let us always remember, duman na ito kanunay, nga atong gamiton ang napulo ka mga solusyon sa atong mga suliran. The problem kanang mga paagi. Okay? Nakalimtan na ito ng pulong nga paagi. Ang mga paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. 10 problem-solving devices nga iyahang pahiluna, gipahimutang sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Kasabot ka? Now, ngano man? Nganong pagamiton ta sa Dios nining iyang 10 problem-solving devices? Tubag, to maintain humility and integrity as a believer. See? Kung atong gamiton kining napo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran, that is how to maintain humility and integrity as believers. So, live your life as unto the Lord and live it as if it is your last. Numdong ka, ako ka namang giingnan ini. Yun consider it. Live it as if maon ani ay mong katapusang adlaw din hining kalibutan na. Live your life as unto the Lord. Kaya ituyo ang Diyos sa atong kinabuhi. Live your life in the light of eternity. Of course, eternity is already starting din sa kalibutan ang atong eternidad. Buot sa Diyos nga magkinabuhi na tandaan dinhi. Mangandam na tandaan. We have to live our life in the light of eternity. Kaya binimo, hinumdumi, bear this in mind, that God has a perfect plan for your life. Hingpit ang iyang plano sa imong kinabuhi. Hingpit. Huwag kuwang. Hinumdumi na nga ang Diyos anaa siya'y hingpit nga plano alang sa imong kinabuhi. Since God's plan for your life is perfect, God does not and never change. Basta. And since God does not change, then He is lovable. Bukod pa sabot, He is worthy of our love. Ang atong personal nga gugma. Okay? Kaya kung mga itong magamit nga ito sa Diyos, personal na.
dili impersonal. Kaya impersonal love is only used ngadto sa atong isigataw. Now, balik ta sa kaminyoon. In marriage, it is doubly important to apply the doctrine of personal and impersonal love. Now, the husband, ang bana, must have impersonal love towards his wife. Impersonal, just as the wife must have impersonal love towards her husband. Remember, we earn these kinds of love from God's Word. Diyan na to makatuni. Kining maumatang sa gugma. Kining duha ka matang sa gugma, personal o impersonal. Kay, ang pulong sa Diyos nagaingon man, we love Him, meaning ang Diyos, because He first loved us. Paminaw, ang usa ka tao makasinati hinunta, makasinati siya o kanang giingon og pagsalig siyang kaugalingon due to his capacity, cognitive self-confidence na siya pagsalig siyang kaugalingon. You see? So, kung malikon nga, a person can have self-confidence due to his capacity, cognitive self-confidence. So, again, akong balik ko na sini kining memory aid nga. I hope na himo nagyong bahin sa imong kalag kini. Ning sink in nagyon ni ning na-inculcate nagyod na silsil. Kaya makalimot ng tanang punga god nga nasilsil na gyud kining atong memory aid nga Operation SLBA. Nandong ka? SLBA, Study, Learn, Believe, Apply. Study, Learn, Believe, Apply. Study, Learn, Believe, Apply. Operation SLBA. Now, by the way, marriage, as we know it, is a corporate testimony. Basta? Corporate. Ang kaminyoon sa atong nibawan, mo ni kaduha nga divine institution nga pahimutang sa Dios. Basta? Gitukod sa Dios. Ang Dios may tukod. Now, kung bahin na sa langit nung away, the angelic conflict, na atong yatubang matagutlo sa atong kinabuhi. In the angelic conflict, si Satanas, nga mao ang arch enemy sa Dios, mo atake, o iyang giatake kining maong institusyon. Ang tumunggod ni Satanas, his goal is to destroy it. Kasi kini bang second institution of marriage, kining kaminyoon, mao gini iyang duputan yun, wag yun siya lungi. Day and night service yun siya pangitag nga pagi nga yung gubon kining ikaduhang divine institution sa kaminyoon. He wants to destroy it. He even started to destroy it in the Garden of Eden. Dito magsugod. Basta, dito yun niya sugdi. Pagguba sa divine institution of marriage. Now, again, Colossians 3:1-3 ay nakalimti, put on the new self. Isulob na yun ang bag-o nimong pagkatao. Verses 18-25 ang gisgutan niini ng mga bersikulo bahin kini sa family relations. Okay? Now, ang kalampusan sa usa ka kanang kaminyoon, success in marriage as Christians, ingon nga mga Kristohanon, nagaagad lamang kini
only depends on the strong and successful spiritual life of both husband and wife. Okay? Idumdum pa ba niya itong triangle of marriage? Ato ra ba ning gitunan? Atong tukbil kining bahina, kining triangle of marriage. Unsa man to? Ang triangle of marriage. Number 1, physical attraction. Number 2, soul rapport. Ang ikatulo, spiritual life. Now, nining tulo, physical attraction, soul rapport, spiritual life. Kining ikatulo, spiritual life, mauni ang yawi sa unsa to a successful marriage, successful married life. Christians, ingon nga mga Kristohanon. Kung balikon ang prinsipyo nga, success in marriage as Christians only depends on the strong and successful spiritual life of both husband and wife. No, ito ang triangle of marriage, physical attraction, soul rapport, and then spiritual life. Ang ikatulo, mo kini ang yawi nining tanan. O labaw sa tanan, nagasunod ang asawa ug bana sa unsa, sa balaod sa giinganlan sa ang doctrinal term nini nga Royal Family Honor Code. Unsa man ning Royal Family Honor Code? Well, of course, this is discussed there in Galatians chapter 5 verse 14. Nagisgot ka na og unsa? You shall love your neighbor as yourself. Okay? You shall love your neighbor as yourself. Mao na gitawag og virtue love. Og din hinato ipadayon ugma ining bahin ining mga punto ni ining virtue love. Din nilang una kita kutob ayaw sipyat sa sumpay ni ini ug sa pagsubay ni ining atong series nga pagtuon bahin ining atong title nga The Real Meaning of Life. Magampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world that he gave his only born son, that anyone believing in him may not perish but have everlasting life. For God sent not his son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. The Lord Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit here diha sa imong himutangan ning adlaw with your eyes closed, and to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that he died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. That's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved.
Let us pray. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them. For we ask it in Christ's name. Amen.